Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, napanhaw siya. Hinumdumi ang iyang isulti kaninyo sa dito pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala, ug ilansang sa krus, ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Lawas sa atong Ginoo. Mitungha ang duha ka lalaki. Mga anghel, suwaw. Sama sa adlaw. Ug iingnan kami. Nganong nangita man kamo sa buhi? Sa mga minatay. Tinuod kini. Tuhui kami. Tuhui kami. Nakita namo sila. Tanawa ninyo. Wanay sulod ang lubnganan. Nawa ang atong Ginoo. Pedro, tuhui kami. Tinuod nga nabanaw ang Ginoo. Nakakita si Simon kaniya. Wa kami makaila kaniya. Dito sa dalan. Apan sa pagpikas niya sa pan, nakaila kami kaniya. Sa Emmaus? Nganong mo adto man siya? Ang kalinaw mana kaninyo. Nganong nabalaka kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tanawang ako makamot og mga tiil. Ako gyud kini. Hikapa ako makita ninyo. Kaya ang espiritu way unodug bukog sama sa nakita ninyo kanako. Kinibutang ang gisulti ko kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Ang tanang na isulat bahing kanako sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta ug sa salmo kinahanglan nga matuman. Kining na isulat. Ang Mesiyas kinahanglan nga magantos ug sa katuong adlaw mabanhaw. Ug sa iyang ngalan, ang minsay sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isang yaw nga tus tanang nasod. Sugod sa Jerusalem. Kamusak sini ini mga butang. Ug ako mismo ang magdalangan hisag-isaad sa akong amahan kaninyo. Apan magpaabot kamo sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo ang kahumgikan sa kaytasan. Ginoo, magapanalangin kaninyo. Gihatag ka na ako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa, panlakaw ka mga dos tanang katawahan sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudlui sila sa pagtuman sa tanang nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi. Ako maguban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Come back to me.
with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees to bend, though straight and tall, so must we to others call. Long have I waited for your coming, home to me and living simply a new life.
Please be seated. Every Good Friday, we precede the celebration of the liturgy of this solemn day with our meditation on the seven last words of Jesus, our Savior, as he hung on the cross, as recorded in the Gospels. We have practiced this beautiful tradition for generations now. Our meditation on the siete palabras of Jesus truly prepares us to meaningfully and prayerfully recall in the liturgy of today the saving passion and death of Jesus. Jesus is the Word of God made flesh. He is truly the Son of God. His words are the words of the Father. They are words of truth. They are words of life. Jesus is also truly the Son of Man. He is human like us, except that he does not have our sinfulness. Thus, his words are human, expressing the truth of who we are, the truth of our human condition, the truth of our profound, often forgotten and ignored longing for God. We truly thirst for God. We truly hunger for God. As we listen to this year's Good Friday meditation on the Siete Palabras of Jesus, may we listen with gratitude. Those are words of the faithful and obedient Son of God, our Savior. May we also listen with deep hope and desire that the words of Jesus will also become truly our words, making those words truly ours. And thus, with these words, we are led back close to Jesus, our Savior. Please stand. Let us pray. Heavenly Father, we, your people in the city and the Archdiocese of Davao, are gathered today, Good Friday, in our churches, chapels, and homes to listen and to reflect on the seven last words of your Son Jesus,
before he died on the cross. We asked you to send your Holy Spirit into our minds, into our hearts, and into each one of us in this assembly, so that we, aided by the speaker's words and reflection, may experience the saving power of your love in the suffering, death, and resurrection of your Son, Jesus. All this we ask through Christ our Lord. Amen. The first word, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. The one who will deliver the reflection on the first word is Conrado Baluran, City Councilor of 3rd District of Davao City. The first word, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. From the Gospel according to St. Luke, when they came to the place called the Skull, they crucified Jesus there, and the two criminals, one on his right and the other on his left. Jesus said, forgive them, Father. They do not know what they are doing. The Gospel of the Lord. Jesus. Let us now listen to the reflection on the first word. Please be seated. Father, forgive them, for they don't know what they are doing. This is the very first profound word among his seven last words being uttered from the lips of Jesus, begging his Father for forgiveness to all those responsible for his persecution. In this very shameful moment, Jesus, instead of feeling resentful, he rather established his unending love and mercy for the people who humiliate, mock, spit, slap, beat, and nailed him on the cross. By saying, forgive them, for they don't know what they are doing, Jesus, in the state of reflection, is not establishing the proof of innocence for those old people who judge him, but put emphasis on the very essence of his death, that we all be forgiven for our sins and be reconciled with him and his Father for eternity. This statement is an expression of his compassion and mercy, even in the midst of his own suffering. My brothers and sisters in faith, as human living in a world full of toothless cruelty, for many, forgiveness is one of the most difficult virtues to practice. Many of us have been hurt, betrayed, or wronged in some way or another, leaving us wounds that persist over time
especially when the ones who cause it are those people we least expectedly to do it, like members of our family and beloved friends. When we are being wronged, automatically we wanted to get revenge. We seek for retribution until we get even. But having the courage to forgive those who cause us greater deal of suffering is widely considered as the first and crucial step towards saving ourselves from eternal damnation. We often hear the phrase, to err is human, to forgive is divine. Everyone among us makes mistakes. We commit sins at some point in our life. It's a human nature to make error. But forgiving from their mistake is a most rational way, is a truly an act of faith and divinity that we trust in God. In the real sense, forgiveness does not limit its definition on condoning or forgetting another person's transgressions against us. Rather, it is about liberating ourselves from the burden of personal resentment, allowing us to move forward and find true meaning within ourselves. Holding unto grudges or seeking vengeance only serves to nourish negativity within ourselves, keeping us trapped in cycle of bitterness. Is a form of slavery. To forgive is to free ourselves from the weight that drags us down and prevents us from experiencing a life of happiness and fulfillment. However, this divine act of faith is not an easy undertaking. It requires immense strength, humility, and dedication to let go our egos and extend compassion towards those who have hurt us. It requires humanity. It requires a willingness to see beyond the misdeed of others and acknowledge their inherent humanity. After all, to err is human. And we must not forget that we too are imperfect individuals who have made mistakes without understanding the consequences it may have caused to others. In its purest form, forgiving someone is an act of kindness and understanding. It allows us to step into someone else's life, an immersion to try and comprehend the circumstances and experiences that may have influenced our actions. As Mahatma Gandhi said, the weak can never forgive because forgiveness is the attribute of the strong. This is a great challenge for all of us to be divine and to be strong amidst the very nature of our being human. Natawo ako sa Lubok, Bohol, o Milangyaw, diri sa Davao, ang siyudad nga dunay kinabuhi ni atong 1964. Ang akong mga kasinatian napuno usab
sa mga kasakit o pagdumot. Sa pagkahuman sa high school sa Holy Cross of Mental, nangandoy ako nga mahimong usa ka abogado. Apan, tungod kay waluman kami, kamagsuon, gipalabi sa akong amahan nga ang pagpaeskwela alang lamang sa among igsuong mga babae. Sa akong kaguol, midangop ako sa among kura paruko, usa ka PME father, nga si Father Joseph Dopwe. Og dito kaniya misumbong ako sa akong mga gibati, akong gipahungaw ang akong mga pagmahay og kasakit. Og pinaagi sa mga tambag og giya, nausab ang akong pangandoy og misulod ako sa seminaryo sa St. Francis Xavier Seminary, Katalunan Grande. Ang gibuhat sa akong amahan sa wala pagpaeskwela sa iyang mga anak nga mga lalaki, akong nasabtan tungod kay siya mismo wala man makahuman sa elementarya o pinaagi sa iyang paningkamot, nagbalampuson siya sa iyang mga negosyo. Sa dihang mipanaw na siya, ang kasuko nagpabilin gihapon sa akong kasing-kasing. Apan, ang maong kasuko, nagahatag kanako hinuon o mga negatibo ng mga pagbati. Tungod kay batiun man ako o kasubo, kamingaw o kabalaka nga dili nako masabtan unsa ang hinungdan. O pinaagi sa mga pagampo, miduaw ako. Sa lubnganan sa akong amahan, og dito, ibabaw sa iyang lubnganan, mipasaylo ako kaniya. Walahi man ang tanan. Apan gibati na ako ang kagaan sa akong balatian og pagpaluag sa naghuot na akong dughan. Kay sa seminaryo ako nakatunan ang pinulungan ng Latin, Nemo dat quod non habet, nobody can give but he does not have. O sa binisaya pa, pinagi sa gugma, dili kita makahatag og gugma kung kini wala ka nato. Sa pagawas nako sa seminaryo, nakatrabaho ako og mga multinational companies. Ang akong mga kasinitaan sa akong pagpanarbaho, nakapalunod kanako sa laod sa kasalanan. Apan tungod lagi kay trabaho man ang akong kinahanglan, nagpaanod-anod na lang intawon ako sa kapalaran. Tadya pa ako sa Getz Corporation, one of the companies whom I work with. Mao gihapon ang akong nahiaguman nga kasinatian. Akong mahinumduman duna kami sales conference og pagkagabi dito daplin sa dagat, ang kaon og inom na sobrahan og ako na lang namat-an nga ako ilang gibiyaan sa bangko nga akong nahikatulgan. Walay usas akong kauban, mipukaw kanako aron unta ako pasidan-an. Apan ang maong kasinatian, nag-aghat gihapon kanako sa pagpasaylo kanilang tanan. Sa sunod tuig puhon, 2025, June 2025, mahumana nako ang akong termino isip konsihal sa atong siyudad sa Davao. Unom ka termino, tulo ka tuig kada termino. Nagasugod kini ni atong 2004, pinaagi sa tabang sa atong mahal nga Mayor Rudy Duterte. Dinha sa konsiho, daghan kaayo ang mga banggiitang abogado nga nakaingon gayud ako sa akong kaugalingon nga unta nahimo sa akong abogado. Apan sa seminaryo, nakakaton man upod ko sa mga pamagi sa pagtarong og istorya tungod kay adu naman kami philosophy subjects. Sa bago pa ko, mo-appeal pod ko sa mga debate
uban sa mga veterano, mga abogado, og dili kalikayan, makadawat ko og insulto. Ilabi na kung ang baruganan dili pareho. Kining tanan, ako gihapong gipasaylo tungod kay ako mismo nagkinahanglan man og pagpasaylo sa atong Ginoo. Gani, tungod sa iyang pagpasaylo kanako, ang pito ka mga anak nga iyang gihatag kanako nakahuman sa ilang mga kurso. Upat kanila karon nagtrabaho sa Amerika. Og ang tulo na hibilin, ang usa doktor diha sa San Pedro Hospital, nagserbisyo sa atong mga katawhan. Ang akong asawa, si Elsa, padayon kami nga naglawig paduol sa Ginoo. Dili kalikayan nga dunay mga problema, panagpabilin kaming ligon diha kaniya. Pinagi sa among community, sa Couples for Christ, padayon kami nga nagmalig-on uban sa among mga anak, paduol sa Ginoo, kaysa panahon nga kita makasala, andam sa kanunay nga mupasaylo kanato. Amen. Please kneel. Let us pray. Have mercy on me, O God. In your compassion, blot out my offenses. Wash me thoroughly of my guilt, and cleanse me of all evils. Create in me, O God, a pure heart. Give me a new and upright spirit. Do not cast me out of your presence, nor take your Holy Spirit from me. Deliver me from the guilt of blood and of your justice. I shall sing aloud. O Lord, open my lips, and I will declare your praise. Amen. Palihog manindog. Oh,
Ang ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang mupaambit bahin sa ikaduhang pulong mao si Alan Bainyo, usa ka Mindanao Mission Head of the Couples for Christ. Gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibiay-biay kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Diyos? Aniya kita dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan angay kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Hesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Karon, maminaw kita sa pamalandong bahin sa ikaduhang pulong. Palihog manglingkod kita. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso uban kanako. Mga pulong nga maoy katumanan sa mga pangandoy sa matag usa kanato. Katumanan kay mauman kini ang ginalauman natong mga Kristiyano. Hingpit nga kalipay ang atong masinatian that in the fullness of time si Kristo moingon, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. What an assurance of salvation, an assurance of forgiveness, and an assurance of mercy, of the mercy of God. Duha ka mga kriminal nga nagatubang sa susamang silot kamatayon nga anaa sa kliran ni Jesus. Kung atong pamalandungan, ang duha ka mga kriminal nagrepresentar o naghulagway kanatong mga makasasala. Let us reflect on this powerful scene and the conversation between the two criminals and the powerful yet humble pleading of the other one that moves Jesus sa pag-ingon, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Matod sa Ebanghelyo ni San Lucas, usa sa mga kriminal nga nagbitay sa krus didto mibiay-biay kaniya, dili ba ikaw ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Mga pulong sa pagpasipala, biay-biay, yaga-yaga, pag-insulto kang Hesus. Pulong sa pagbugal-bugal og kawalay respeto, kay ang iyang pag-ingon, di ba ikaw man ang Mesiyas? Dili kini pangutana nga puno sa pagsalig ug pagtuo, kundili puno sa pagduda sa pagka-Dios ni Kristo. Pero kung atong hinuktukan, pag-ayo, aduna siya'y pagduda ni Kristo nga Ginoo, pero nidugang pag-ingon, luwasa imong kaugalingon ug kami. Nagduda na, nangayo pa. Nagduda na, nihangyo pa. Kita ba, sa atong pagkatao, nahimo ba kitang nagpasipala, nagbiay-biay sa Diyos?
Ano na ba kita ipagduda sa pagadiyos ni Jesus? Are we praying to God, and yet we don't believe in His divine power to grant what we have been praying for? Obviously, ang unang kriminal was full of pride. His was a posture of an unrepentant sinner. Ang ikaduhang kriminal na nagbitay sa krus sa tuong bahin ni Jesus, na puno sa tumang kasubo ug pagpaubos. He was filled with sorrow and humility. Upat ka mga punto na atong hinuktukan mahitungod sa postura o sa mga pronouncements sa ikaduhang kriminal. Una, a change of heart. Ang ebanghelyo nag-ingon, apan gibadlong siya sa iyang kaubang kriminal nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Diyos? Mga pulong sa pagbadlong, pagpakgang, pagtuliid sa sayop, pagpahunong sa di maayong buhat. Dayag sa postura sa ikaduhang kriminal nga dili na siya gusto pang makasala pa. Di na siya gusto pang magpadayon sa daang binuhatan. When we have a change of heart, we can no longer tolerate ourselves and our loved ones to continue doing things that are not pleasing before the eyes of man and the eyes of God. Kita, kanusa ba kita ni badlong, dili lang sa binuhatan sa uban, apan mismo sa atong kaugalingon? Kanusa ba kita ni badlong sa atong pagkamapasigarbuhon, aron mahimong mapahiubsanon? Sa atong pagkamadinumtanon, ug mahimong malinaon ug mapasayloon? Sa atong pagkamaluibon, aron mahimong matinud-anon sa atong mga relasyon? Sa atong pagkamasinupakon, ug mahimong matinumanon sa atong kristuhanong obligasyon? Ang pagbadlong usa ka pamaagi sa pagdisiplina. Sulod sa pamilya, namadlong ba kita o kita na hinuoy nagpabadlong? Mga anak, naminaw pa ba kita sa mga badlong sa atong mga ginikanan? Mga ginikanan, mamadlong pa ba kita sa atong mga anak? Mga bana o asawa, naminaw ba kita sa badlong sa matag-usa? Ang pagbadlong, usa ka disiplina. Ang pagdisiplina, usa ka timailhan sa kahadlok sa Diyos. May tungod sa kasagrado sa pamilya, daghan kaayo ang mga pagpasipala sa Diyos nga ang kalibutan ni uyon imbis nga mubadlong ni ini. Ang atong mga tigbabalaod padayon nga nagpasar sa divorce bill, ang kalibutan didawat sa euthanasia, abortion, same-sex marriage, and there is even a wide acceptance of polygamous union. Kini ug uban pa mga buhat sa pagpasipala ug pagbiaybiay sa Dios. Ni ining panahuna, angay gayod natong hinuktukan ang atong mga binuhatan, and pray that our forgiving and merciful God will grant us the grace for us to change, for us to have a change of heart. Saint Augustine said, "You have made us for yourself, O Lord. Our hearts are restless until it rests in you." Ang ikaduhang punto, the acknowledgement of sin, ang pagdawat sa ikaduhang kriminal sa iyang mga kasalanan. Ang ikaduhang kriminal miingon, "Aniya kita dinhi, gisilutan sa maurang silot, apan angay ka nato, kay tukma man kini sa atong nabuhat." Mga pulong sa pag-angkon, sa tumang pagpaubos sa atong pagkamakasasala. Adunay panultihon sa Ingles nga nag-ingon,
We are the best lawyers of our sin and the best judges of other people's sin. Daghang mga higayon nga dali kaayo kita makapangulipas sa atong mga sala. We can easily justify and make excuses of our faults, of our sins and misbehavior. Ug dali usab kitang makahukom sa uban tungod sa ilang mga sala ug mga kalapasan. In these modern times, we try to tone down terminologies to justify our sinful act. Usahay tawagon natog pahalipay, pero ang tinuod lagay. Commission, pero ang tinuod corruption. We now call it fake news instead of lies. Usahay, we call it marites, pero chismes. Usahay, muingon ta, concern lang ko, pero libak na di ay to. Donation, imbis extortion. We tone down the terms para dili kaayo sala paminaon. Making excuses to justify sin doesn't make the sin right. Today, we ask God for the grace to confront ourselves so that like the second criminal, we will acknowledge our sins. Again, Saint Augustine said it beautifully. The confession of evil works is the beginning of good works. Ikatulong punto. The confession that Jesus is Lord and Savior. Ang ikaduhang kriminal, wala lamang siya miangkon nga sa iyang pagkamakasasala, apan siya mikumpisal og mituo nga si Kristo walay sala. Usa ka postura sa pag-angkon nga si Kristo gayud ang tinuod nga Diyos og mangluluwas. Daghan kaayong higayon sa atong kinabuhi nga kita nagpakadiyos. O daghan kaayo kitang gipakadiyos. Maybe our titles and status in life, our achievements, our experiences, education, our wealth and our possessions. At times, our possessions become our inspiration and we are very dependent on them. They become our hope, our strength, and our joy. Si Bishop Raul Dael sa Archdiocese of Tandag, in his homily niingon, "The problem is when we are possessed by what we possess." Naulipon na kita sa atong mga possessions, nga ato raman unta kining mga sulugoon. All these things become our God. They become our hope. They dictate the directions of our life. Ang isa sa mga importante nga pagtuo, mao ang pagtuo nga dili kita o ang atong bahandi ang Ginoo. Let us be reminded that there is God and it is not us. St. John Paul II said, "Our desire for things outstrips our desire for God." Ang ikaduhang kriminal ni ila ni Kristo nga Dios. Hinaot kita uta usab unta mo ila ni Kristo nga Ginoo. Ug sa atong kinabuhi, siya lamang ang bugtong dalan ug kahayag ngadto sa atong kaluwasan. Ang ikaapat nga punto. The second criminal was calling on Jesus for mercy and forgiveness. Ang ikaduhang kriminal mingon kang Hesus, "Hesus, hinumdumi in town ako kun maghari kana." Words of sorrow and posture of humility. Pag-angkon sa tumang pagpaubos nga siya makasasala,
ug pagpakiluoy nga bisan sa iyang pagkamakasasala, naghandom gihapon siya nga hatagan siya og luna sa ginharian ni Kristo. Usa ka mga nga makasasala nga nangandoy og kapasayloan og kaluoy aron maangkon ang hingpit nga kaluwasan. Kita, sa atong pagkamakasasala, nagkinahanglan kita sa kaluoy og kapasayloan sa Dios. Apan mahimong hingpit ang kapasayloan kung kita usab mo pasaylos sa mga nakasala kanato o kita usab mangayo og kapasayloan sa atong isig katawo. Ang pagdumot, kasuko, panghimaraot, walay luna sa kasing-kasing sa mga taong mahadlokon sa Dios. We should not get tired of calling on God. He is rich in mercy and compassion. Sama sa ikaduhang kriminal sa kiliran ni Jesus, kita usab unta hatagan sa iyang grasya. To have a change of heart, the humility to acknowledge our sins, and to confess that Jesus is the God of our life and that He alone can save us. Sama sa ikaduhang kawatan, kita usab mo yukbo at ubangan ni Jesus sa tumang pagpaubos ug mangayo sa kapasayloan sa atong mga sala ug mangayo sa iyang kaluoy. Tungod kay ang Dios puno sa kaluoy, kita unta nga iyang katawhan usab tubagon ni Kristo. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso uban kanako. Palihog mangluhod. Mag-ampo kita. O Dios, buhatan mo unta ako ug usa ka putli nga kasing-kasing ug baguha ang akong espiritu nga matul-id sa sulod kanako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagakuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan ug sapnaya ako sa masinugtanon nga Espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil ug ang akong baba magamantala sa imong pagdaig. Kaya mga halad sa Dios, mao ang Espiritu nga mahinulsulon nga kasing-kasing. O Dios, dili mo pagatamayon. Amen. Please stand. Weep, oh Mary, weep, he's so weak.
The third word, woman, here is your son. Son, here is your mother. The one who will deliver the reflection on the third word is Celestino Barreto, a retired businessman, a former Protestant turned Catholic, and is now serving the church through his program, Landas ng Buhay. The proclamation of the Holy Gospel according to Saint John. Glory to you, O Lord. Woman, here is your son. Son, here is your mother. The Gospel of the Lord. Let us now listen to the reflection on the third word. Please be seated. Let's pray one Hail Mary, okay? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Saint Peter, pray for us. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. I got a lot to cover in such a short time. I'll just read my script to save time and hope that I'll be able to present as much as possible about the greatness and wonders of our Virgin Mother, so you can walk out of here with more love and devotion to our beloved Lady than you have ever done before. Okay? So sobrang dami ng mga katangiang busilak at dalisay ng mahal na ina, hindi ko tuloy malaman kung paanong uumpisahan. Anyway, I'll just repeat the third word na hango sa Ebanghelyo ni San Juan. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad na nasa tabi nito, sinabi niya, Ginang, narito ang iyong anak. At sa kanyang alagad, narito ang iyong ina. Mula noon, pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay ang ina ni Jesus. Mga kapatid, napansin niyo, hindi binanggit ni Jesus ang pangalan ng kanyang pinakamamahal na ina at alagad. Bakit? Dahil ipinagkakatiwala ng Panginoong Jesus ang kanyang ina, hindi lang kay San Juan, kundi sa ating lahat. At si Juan na minamahal ang tumatayo bilang tayo. At katulad ni Juan, nais ni Kristo na angkinin natin ang mahal na birhen bilang espiritual na ina. At katulad ng ginawa ni San Juan, iuuwi natin siya sa ating mga tahanan. Higit pa riyan, patirahin natin ang mahal na ina sa ating mga puso. Mga minamahal na kapatid, may mga mangangaral na nagmumungkahi na mas mainam kung ibahagi natin ang ating mahal na ina sa pananaw ng Diyos. At iyan ang gagawin ko. Bagamat napakarami kong karanasan sa mahal na ina,
At kung babanggitin ko ito, hindi tayo matatapos kahit 2 oras. Nais ko lang ipakita sa inyo kung gaano kamitikuloso ang naging plano ng Diyos para humantong sa dakilang papel ni Santa Maria. Tignan natin ang naging mindset ng Diyos nang nilikha niya ang mahal na birhen. Just use reason, practical na pag-uunawa, para malaman kung bakit at paano na ang mahal na birhen ay itinuturing na isang obra maestra ng Diyos para maging bahagi siya sa daan ng kaligtasan bilang tagapamagitan natin kay Kristo. Narito ang ilang bahagi ng Biblia para pagnilayan nang makilala natin ng lubos ang mahal na birhen. Una, ang Proto-Evangelium ng Genesis 3:15 na ang ibig sabihin ay unang bukso ng mabuting balita. The faithful translation from the Latin Vulgate sa wikang Ingles mula sa Douay-Rheims Version, sinabi ng Diyos, quote, "I will put enmities between thee and the woman, and thy seed and her seed. She shall crush thy head, and thou shalt lie in wait for her heel." Close quote. Mahalaga po rito ang salitang she, dahil isang babae ang tinutukoy rito kung ito ay individual. Si Maria po ito. At kung collective naman, maaring simbahan o ang Israel. Isang female pronoun, ibig sabihin nanganganak. At sa pinagmulan ng salitang Latin Vulgate, I'd like to quote, "Inimikitias ponam inter te et mulierem, et semen tuum et semen ilius ipsa conteret caput tuum, et tu insidiaberis calcaneo elius." End quote. Kaya ko nabanggit ito dahil hindi ko matanggap na si Kristo ang dudurog sa ulo ng serpente. Katulad ng ipinamalas sa pelikulang The Passion of the Christ. Bakit? Diyos si Jesus at si Satanas ay isang nilikha niyang anghel na kilala sa pangalang Lucifer. Malayo sa lohika na paglalabanin mo ang manlilikhang Diyos sa kanyang nilikha. Ano? Pantay sila? Kaya mas takot ang Diablo sa mahal na birhen kaysa anak niyang si Jesucristo. Bakit uli? Sobra kasi ang pride ng demonyo at ayaw niyang madudurog ang kanyang ulo mula sa isang babae. At hindi lang babae, isang ordinaryong babae na taga Nazaret. Our 3 best sources of Genesis 3:15 regarding the passage of she shall crush ay sina Philo Judeus, Flavius Josephus, at si Moses Maimonides, mga istoryador sa panahon ng Imperyong Griego at Romano. Philo argues that the Hebrew parallel poetry of Genesis 3:15 demands the reading of she shall crush. Flavius, writing in Greek, describes the passage for us as she shall crush. Then last of all, Moses Maimonides also states that Genesis 3:15 teaches that the woman shall crush the head of the serpent, which is more acceptable. When the world needs saving, God did not rub the magic lamp and out came the 33-year-old Messiah
ready to accomplish His saving mission. God, in fact, painstakingly set things up in a system of laws and standards that we humans can understand. At isa lang sa Santissima Trinidad ang ipinadala para maipatupad ang kaligtasan ng San Sinukob. At siya ang buktong anak ng Diyos na nagpakatao, San Juan Kabanata 3, Talata 16. Hindi naging madali ito. Kailangan pang dumaan sa aklat ng Genesis hanggang sa huling aklat ng pahayag para mabuo ang plano ng Diyos kay Santa Maria. Gaya ng nabanggit ko, tignan natin mula sa pananaw ng Diyos. Halimbawa, mula sa ikalawang persona ng Diyos, ang Verbo, and the Word became flesh and dwelt among us, na si Jesus. Paano mo lilikhain ang sarili mong ina kung ikaw ay Diyos? At paano rin lilikhain ng Diyos Ama ang magiging anak niyang babae? At paano naman lilikhain ng Diyos Espiritu ang kanyang magiging kabiyak? Dito natin maintindihan kung gaano kahalaga ang naging relasyon ng mahal na Birhen sa Santissima Trinidad. Siya ay anak ng Diyos Ama, ina ng Diyos Anak, at kabiyak ng Diyos Espiritu. Sige daw. Anong gagawin mo kung ikaw ay Diyos? Taglay mo ang walang hanggang kapangyarihan, karunungan, upang ihanda ang magiging banal na sinapupunan o matris, kung saan mananahan si Jesus ng siyam na buwan bago isilang. Hindi ba dapat walang bahid na dumi kahit original sin? Kaya ang ina niyang si Maria must be immaculately conceived. E din yun nga ang nangyari. Kaya sinabi ng Diyos, I will put enmities between thee and the woman. Ang babae at ang dragon ay permanenteng magkalaban. At naisilang ang dogma ng Immaculate Conception, na ang ibig sabihin ay mula sa unang sandali ng paglilihi ni Santa Ana, ang mahal na birhen, dahil sa bukod tanging biyaya at pribilehyo ng makapangyarihang Diyos at sa merito ni Jesucristo, ay pinanatiling malaya mula sa anumang bahid ng kasalanan. At habang pinagtatalunan pa ang dogma sa simbahan noong 1858, ang mahal na birhen ay nagpakilala sa batang Bernadette at sinabing, I am the Immaculate Conception. Ang susunod na eksena ay ang paglilihi ni Santa Maria kay Jesus. At para mapatunayan ang sinabi ni Anghel Gabriel, siya ay bumisita sa pinsan niyang si Elizabeth, na nooy naglilihi naman kay San Juan Bautista. At ayon sa aklat ni San Lucas, Kabanata 1, 41 hanggang 42, nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, biglang gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan. At siya ay napuspos ng Espiritu Santo. Napasigaw siya sa galak at sinabing, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Kaya nadeklara ang dogma na si Maria ay ina ng Diyos, o sa salitang Griego, Theotokos. On the dogma of perpetual virginity, well,
It does not work for us, but if you are God, you can do it. And nothing can make things pass through things without breaking their integrity. Let's use the glass windows as an example. When light passes through, does it break the integrity of the glass? No. But it really passes through the window and leaves it intact. And who is Jesus? He is light from light, true God from true God, begotten, not made. He could do it and pass through things and leave the integrity intact. God did not deprive his mother of these blessings, being immaculate, mother of God, perpetual virginity, and yes, the last dogma is her assumption into heaven. Kaya walang relics tayong makikita ang mahal na birhen. Subalit, mababasa natin sa katapusang aklat ng Kabanata 11, talata hanggang sa Kabanata 19, Kabanata 11, talata 19, hanggang Kabanata 12, hanggang talata 1. At nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaban ng tipan. Pagkatapos ay kumitlat, kumulog, lumindol at umulan ng batong yelo. Kasunod nito ay lumitaw sa langit ang isang kakaibang anyo. Isang babaeng nadaramtan ng araw at nakatungtong sa buwan at ang ulo'y may koronang binubuo ng 12 bituin, end quote. Mga kapatid, ang babaeng ito ay buntis. Larawan ng Our Lady of Guadalupe ng Mexico. And the womb of Mary is therefore the sanctuary of nobody else but Jesus. At kung may Ark of the Covenant na naglalaman ng mga salita ng Diyos sa lumang tipan, ang mahal na ina naman ang arka ng bagong tipan na naglalaman ng buhay na Diyos. Sa unang himala ng wedding at Cana, John chapter 2 verse 3 to 5, naubos ang alak kaya't sinabi ng ina ni Jesus sa kanya, "Son, they have no wine." And Jesus said to her, "Woman, how does your concern affect me? My hour has not yet come." Alam niyo yun? Dahil hindi pa siya handa na umpisahan ang kanyang public ministry. But nonetheless, his mother, so eager, then said to the waiters, "Do whatever he tells you." Ngayon, dumako tayo sa huling aklat ng pahayag, Kabanata 12, talata 17, quote, "Sa galit ng dragon sa babae, binalingan niya ang nalalabing mga anak nito upang kalabanin. Sila ang mga taong sumusunod sa mga utos ng Diyos at nanatiling tapat kay Jesus." End quote. Ang tinutukoy rito ay ang mga Kristiyano. Sila ang mga nanatiling tapat kay Jesus. Mga kapatid, ang mahal na birhen, ang ina ng Panginoong Hesus Kristo ay ina nating lahat. Sa katapusan, nais kong iwanan kayo ng pagninilayan sa Ebanghelyo ni San Juan ngayong darating na linggo, Kabanata 20, talata 1 hanggang 9. Pansinin ninyo ang omission o sabihin natin na kaligtaan na banggitin ng may agda. At isa na rito ang mahal na ina, reyna ng langit at lupa. At ayon kay San Juan, quote, "Nang dumating si Simon Pedro, tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan at nakita nito ang mga telang lino at ang panyong ibinalot sa ulo ni Jesus.
Ang panyo ay hindi kasama sa mga telang lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Tanong, sino sa tingin niyo ang gumawa nito? Well, tama kayo. Walang iba kundi ang kanyang mahal na ina. Kung gagamitin lang natin ang sinasabi ng Midrash, ano ito? Isang Hudyong pamamaraan ng pag-iinterpret sa pagitan ng mga teksto. Naglamay ang mahal na ina dahil tiwala siya sa sinabi ng mahal na anak na siya ay muling mabubuhay sa ikatlong araw. Here is a loving midrash on John chapter 20, verses 6 to 7. A part, dinard-soaked napkin for his face was rolled up neatly by some unnamed hands. Opposing thumbs and fingers moved with grace to work to tidy up the swaddling bands. Within a cave where he had been laid to sleep, while silent angels gasp and women grieve, who stayed there with him in the darkness deep, sealed in a place so no one yet might leave? John's gospel names no name, but gives a hint to those who read between lines, with hearts awake to love's eyes, staring hard as flint. Aroused to hope's unbending, well-aimed darts. Quote, get up, my son, and do what you must, his mother said, and leave the rest to me. Mayang hapon, and God bless us all. For those who would like to have a copy of my talk, just see Sister Elaine. Thank you. Please kneel. Let us pray. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Palihog manindog. Bye.
Ang ikaupat nga pulong. Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang mupaambit bahin sa ikaupat nga pulong, mao si Jesus V. Kitain, usa ka retiradong huwes, ug karon nagalagad isip usa ka Eucharistic Minister of Holy Communion sa San Pablo Parish. Gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagkauntong tuto, mitabon sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtad ug tulo ka oras. Ug sa pagkaalas tres sa hapon, mituaw si Jesus, "Ilay, ilay, lawa sa baktani, nga sa ato pa, Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Karon, maminaw kita sa pamalandong bahin sa ikaupat nga pulong. Palihog manglingkod kita. San Pablo Cura Paroco Alan Rodriguez, DXGN and Catholic Herald Director Padre Richie Gamaya, thank you for helping me prepare this reflection. Christ's frustration, pain, and fear is clear. Let us look at this from 1, the point of view of Jesus, 2, the story of Job, and 3, the agony of Santa Maria. Jesus showed his human nature when he cried, my God, why have you forsaken me?" Jesus is telling us, "I know, I feel your joy, your sorrow, anger, pain." The seventh sentence is, "Father, into your hands I commend my spirit." Here, Jesus shows his divine nature. As God the Son, he follows the plans of God the Father unconditionally. There is a legal maxim in Latin, nolo contendere, meaning, "Do with me what you will. I will not resist." This means we submit to guide God's kindness, we let God guide and run our lives, for without God, we can do nothing. The siete palabras shows the need for faith, which tanan kita, which we receive through our baptism. Everyone here, ani akaron, and those listening at home, have faith. Saint Thomas said, "I will only believe the Lord is alive if I see him and touch his wounds." When Christ appeared to the apostles after the resurrection
Saint Thomas said, "My Lord and my God." Jesus replied, "Thomas, you believe because you have seen me and touched my wounds. Blessed are those who believe, though they have not seen me nor touched my wounds. This is our faith. Tanan kita. Tuo niini. This is the only passage in the New Testament where Jesus is called God. In all other chapters, it is always Lord. This chapter is also the source of the phrase doubting Thomas, or to see is to believe. We have faith when we hold the hand of Jesus. He will never release His hold on our hand. So, kinasing-kasing paghangyo mga igsoon, ayaw in town buhiya ang imong paggunit sa kamot ni Kristo. Kay ang Ginoo, dili gayod niya buhian ang atong kamot. When we sin, kung makasala kita, we are the one pushing the hands of God. Kita ang nagpalayo. The second part is the story of Job. He was Israel's richest man. He was God's faithful steward. One day, God and Satan met. God said, "Look how good Job is." Satan said, "He is good because you protect him. Take all from him and Job will curse you." Trusting Job, God said, "Sige daw be." God told Satan, "He is in your power, but do not harm him." Satan had all the children of Job killed, hurot ang mga anak, and destroyed all his properties. Job did not curse. Wala niya gisumpa ang Ginoo. Then Satan gave Job leprosy. Though very ugly, napuno na sa samad, umnuka ang iyang lawas, Job did not curse God. The wife of Job asked, "Why are you still faithful to God? Curse God for all our troubles." The answer of Job was very, very touching. He said, "When God gives us good things, we welcome it. How can we complain when He sends us trouble?" So, maantuson, maglahutay. After suffering for a long time, Job got angry and cursed, gisumpa niya, the day he was born. But still, he did not curse God. And the Lord explained to him His divine powers and wisdom. Job, humbly, pagpakaubos, said, "God is great and wise." Job repented, naghinulsol, for using bad words. Sa katapusan, God rewarded him. Job became again the richest man
And then nahurot ang pila ni ang tanang anak niya this time na duna na pud usab nga napulo ka mga anak ang tulong ng mga badji, the most beautiful sa Israel, and he became again the richest man in Israel. He died at the age of 140 years old. Tigulan na, no? Though he thought God left him, Job kept his faith and trust. Job said, quote, "I was born with nothing. Wala. I will die with nothing. May God's name be praised." Job and Jesus kept their faith and trust in God the Father, especially in their times of pain and anger. We should follow the examples of Jesucristo and Job. Maglaho tayo. The second point of view is that of Santa Maria. Mama, ang atong inahan, is the first to know kung we are sick, we are hungry, we are tired, we are angry. And si nanay maghimo sa sabaw, maglungag, so we can get well. Kung bugat ang atong ubo, taas ang kalintura, si nanay will sleep beside us. Duyog si nanay sa atuba, di ba? Kana ang inahan. Ang kaguol sa inahan, walay katapusan, even if all her children are married. Kay karon, she has to worry about her sons-in-law, daughters-in-law, na pa ang anak, o labaw sa tanan ang iyang mga pinangga nga apo. So walay katapusan. Santa Maria almost lost her mind worrying when Jesus was arrested. She stayed near the jail where Jesus was. She saw Jesus bleeding while being crowned with the thorns and being whipped, gilaparo. She followed Jesus step by step as Jesus walked agonizingly, barefooted, carrying a big cross uphill mga usa ka kilometro paingon sa Golgotha. Santa Maria saw people hitting, gibunalan, insulting, spitting on her son. She saw Jesus groaning, crying in pain on the cross, bleeding, sweating. Halos dili makaginhawa on a very hot Friday sun. Kung kita matumba, muhilak, si nanay, o labi na kung masamdan kita, no? Aksidente masamdan. Si nanay, sa kahadlok o sa kataranta, muhilak, musinggit, mudagan, mugakos, kanatog. We can never fully appreciate or feel ang gibate sa atong mga inahan. Karon, i-share ko sa inyo ang istorya ni Father Nestor Dalumpines. Usa sa mga obligasyon sa mga pare ang pagbisita sa mga hospital
No? Lingawan ang mga pasyente, mag-hear of confession, magpakalawat, magbisa. Ang labing mingaw nga kwarto sa hospital ang tuberculosis ward. Wala gay musulod diha kay mahadlok nga matakdan og TV. Mingaw kayo. Apan si Father Nestor bisita gyud. Ug doon na say nakaamiga nga usa ka lola puti nang buhok. Niwang kayo, luspad. Luya kung muliho kung gusulti. Ang ngalan, Clotilde. So ang iyan tawag, Nanay Tilde. Amiga sila kayo. Niantong December 1, gisultian siya ni Nanay Tilde. Dre, sa December 25, anhe baya, kay muabot ang akong mga anak ug apo, magdala sila pagkaon, magparty kita dili, o mag-share kita sa mga gasa na atong, ang akong nadawat, i-share nato sa ubang masakiton. Anhi ba yan? Sa December 25, pagsulod ni Padre, tuwa si Nanay Tilde, nga murag giluya. Dre, sorry, Grudre, wala mo abot ang akong mga anak. Kay karong adlaw mang gudri, December 25, tingali, dako ang hikay ang pista sa balay, daghang mga bisita. So, dito usa sila. Apandre, sa Enero 1, New Year, muanhigid sila. Anhibaya sa Enero 1. Sa Enero 1, balik si Padre, si Nanay Tilde atubang nagahilak, Dre, maulaw naman ko. Wala gihapon sila kay gabi imanggod, New Year. So nagparty-party sila. Tingali, gikapoy, giluya, nangatulog. Wala sila, Dre. Apan namatikda ni Father Nestor ka. Naguol ni hilak. Si Nanay Tilde. Anhidre sa Enero 6, kay sa 3 kings, padayo ng atong parte, niya na sila. Sa Enero 6, wala makabisita si Father Nestor kay busy sa simbahan. Ang misa, ang bunyag, ang mga blessings, Enero 9 na siya nibalik. Pagsulod sa hospital, sa kwarto, uy, wala si Nanay Tilde. Asa man? Namatay si Nanay Tilde. O niya, tuas, punerarya. Kumpiyansa si Father Nestor, nga dunay nag-atiman sa haya. So hinay-hinay po siya bisita sa ubang masakiton. Mga alas 5 ni Ana, hinay-hinay siyang lakaw, paingon sa puderarya. Pag-abot ng utana, asa ang haya ni Nanay Tilde. Tungod kay kabus, pobre, walay nakaila. So, kabuang si Father Nestor, tuyok-tuyok sa puneraria ng pangita. Hangtod nga ang environment ng utana, kinsa dre, katong tigula nga puti buhok, katong tibihon, naa, gitudlo. Tungod sa pagkakabus, pobre lagi. Giputos lang og banig, gibutang sa daplin. Ngit-ngit, daplin sa salong. Gihangyo ni Father Nestor, abrihan na gudang suga. Pagsiga, nakita ni Father Nestor ang banig. Nakita niya ang mga alamigas dito sa banig.
nilihok si Padre. Nakapangayog usa ka gamay nga lote sa arkubispo dito sa Catholic Cemetery. Pila ra may kwarta sa pare. So kulang ang iyang kwarta, nangutang na lang ug nipalit sa nipis nga plywood. Kana ra gyud ang iyang kaya nga utangon. Mauna tong ang lungon. Nahadlok gani si Padre nga kung alsahon kining lungon basin mabuslot, nipis lagi. Pagkagabi gibalik si Nanay Tilde didto gihapon sa Dublin sa salog. Si Padre lang ang tua. And then, nadumduman ni Father Nestor nga last time nagkita sila, gisultian de asya ni Nanay Tilde. Iyan nadumduman. Dre? Gikapoy na kukaayo. Sultia ang akong mga anak. Nga pinangga ko sila pag-ayo ug dili ko sila pasagdan. Kung maglisod sila, sultia baya sila dre? Ipadayon ko ang akong pag-ampo para kanila, bisan patay na ako. Kadlawon, gilubong si Nanay Tilde. Gawas kay Father Nestor, walay nilingi, walay naluoy. Kini ang gugma sa inahan. Kini ang gugma ni Santa Maria para kanato. Palihog mangluhod. Mag-ampo kita. O amahan sa kaluoy, daghan ang mga higayon sa among kinabuhi, nga kami mibati nga gibiyaan sa uban, sa panimalay, sa opisina, sa among pagtrabaho sa uma, sa halapad nga kadagatan. Tungod niini, kami nagmasalubon. O mahigugmaong amahan, nasayod kami nga dili ka mubiya kanamo sa among pagpangita kanimo, tungod kay ang among kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga makapahulay diha kanimo. Amen. Please stand.
The fifth word, I thirst. The one who will deliver the reflection on the fifth word is Atelano Tano Jr., a nurse and a freelance broker, a member of LGBTQ. From the Gospel according to St. John. Glory to you. Jesus knew that by now everything had been completed. And in order to make scriptures come true, he said, I am thirsty. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus. Let us now listen to the reflection on the fifth word. Please be seated. I thirst. Whenever we hear the word thirst, we will always associate it by water. For it is only pure water that can quench our thirst. Besides, quenching our thirst, water is powerful, symbolism of cleansing. As we are health conscious, we drink more water daily for our hydration. How it is related for Jesus' cry for thirst. In this fifth word, Jesus, as he hung on the cross, we saw his human nature expressing for human need. It is human in need to thirst. But what you and I are thirsting now, every day, Jesus is always calling for us, quench his thirst. We always offer to everyone his spiritual drink, the living water of his divine mercy and love. Today, I come to you, O Lord, for my own thirst. As I journey with you on the road to Calvary, I always seek for your guidance. Please stay with me, O Lord. For I know that the road is bumpy and rough. At an early stage, I already manifest a girlish behavior. Abinako nga okira kaingon ani mangyud ang mangyud ning pamilyaha na ay tagsa-tagsa og laing-laing pamatasan o kinaiya. Nobody noticed at first, but eventually I was told to behave. Bata pa man jud ko katuna, nakita na sa akong pamilya ang akong pagkaako. Nakita na sa akong mga igsuon nga naagwik lahi na jug ko sa umang kalalakinaan nga didako. I remember before na once makatubang ko og samin, magkiay-kiay na ko. Once makakita ko og stocking, ibutang na ko sa kong ulo, then ako nang gina-imagine na taas na ko buhok. Magsayaw-sayaw ko. Makitaan ko sa kong asawa mo ang eldest sister na ko. Nga sa tiinday, muana na siya, ma, si Junjun, nagbinayot na sad. Then, my mother replied, lalaki, nganong nagbinayot na sab ka? Kit-kitun takaroon.
Growing up, in adolescence, my sexuality has become more noticeable. I kept this as a secret inside our home, but I did not last long. My parents and my siblings noticed that they all reacted. Tanan din sila, dili sila kuan. Ako maigsuon kanunay mo anak yun nga. June, ayaw pagbinayot. Pagbehave, ayaw pagpakaulaw. Pagpuyo, ayaw pagmakeup. Nag-eskwela ko high school katuna, magmakeup man ko. June, tanggalan imong makeup, wa kay angay, mura kag buang. But my father had most worst reaction. Kanunay siyang masuko, mamalikas, because through that I am not worthy to be called as his junior. Junjun gani, so meaning to say, junior ko niya. Siya ang senior. Wala siya nag-expect nga ako, ungun ani, isa ka binabae. Kasi kadaghanan sa mga amahan, sila gyud na ang isud padawaton kung unsami. Nakadawat kong sumbag, sagpa, basay, magkadugo gina kong baba. But still, amahan man ako siya, masabtan na lang po na ako siya. Kay tungod, dili gyud niya dawat ang akong pagkaako. Because he thought that I'm not worthy to be called as junior, sulod sa balay, behave ko, kay magkurog ko sa kahadlok tungod sa reaksyon sa akong papa. Pero kung kauban ako sa gawas ang akong mga barkada, it is with them that became true to myself. Mugawas ang akong pagkaako, kaya wala na may nagbantay sa kuha. Still, maglaglaag ko, kauban ako mga barkada, magbinayot yung ko. I participate gay contest and fashion show ni Samut Kalagot ang akong papa. Og tungod ni ini gani usa ka higayon nga ni ana ang isa ka di apil nga ni apil nako sa gay pageant. Festa to sa moa da sa barangay 2A. Naana di ay akong papa nga nagtan-aw nga hubog kaayo. Wala ko nilihok. Sa panahon nga nag-instruct na ang MC na turn to the right, turn to the left. So kami tanan mga candidates, gipatubang ni diri. Wala ko nilihok kay tuhod na ang akong papa sa tubangan. Mahadlok ko nga masakpan. Kay kabalo ko nga once masakpan niya, hulata jud ko, dako jud kayong ulaw. Kay tuhod na ato sa mong barangay na mahitabo. Pasikabuton ko sa kong papa, nga nagbinayot ka, buanga ka. Pero, wala gi siya kabalo. Nadunggan ng pagani na ako, nga nisulti ang isa niya sa kauban, nga kainom, makumparing apre. Kanang bayuta ba? Guwapa, no? Tutok siya. Ah, dili mo to bayot akong junior. With this, I started looking inward. Sa kong kasing-kasing, kung nga nung nag-struggle man ko, nga dawaton ko sa akong papa, sa akong pagkaako, sa pamilya o sa komunidad. Unahon ako ng komunidad. Ang komunidad, dali kay sila sa bua makadiscriminate. Easily judge kami nila, bayot. Kadaghanan, maglakaw ka sa dalan, inon kag bayot, wala ka nang hilabot. Bisang wala sila kailan sa imuha, i-judge ka. Sa pamilya, akong inahan o akong mga igsuon ang nakasabot o nagdawat nako. Siyempre, naghan mag-inahan dire. Ma-remember nako na time nga kulatahon ko sa akong papa kay tungod ingon ani akong pagkatawo, muana din akong mama. Ayaw pasakiti ang akong anak. Ako na lang. Kinahubog na lagi siya, ako yung pahimungtan lang. Mag-away naman sa mama. Ayaw pasakiti ang akong anak. Huna-huna, inahan ko niya, anak ko na, 9 months ko na gidala-dala sa akong tiyan. So ako ang nakaila o dapat una makadawat sa akong anak kung unsa man siya pagkatawo. After a struggle of denial and displeasure,
But with my father, it had been a long, bumpy and rough journey for pain and rejection. I realized that I needed my full family in this journey. And without my father's acceptance and love, the road will be lonely and the thirst will be even deeper. In spite of all, kitabo sa ko atong aglaparo ko sung papa, sikadsikaran ko sung papa, sumbagun ko, ako'y magkakoso sa trouble sa mong balay, kitungod lagi sa akong pagkaako. Dili yun ako malimtan ang tabang sa akong mga igsuon, nga babayi, nga muingon nga pa. Biskang imo pa ng patyon si Junjun, bayot yun na. Sumasuko siya sa akong mga igsuon na babayi. Kamu! Inyo nang ginatolerate inyong manghod. Di na maayo, salak ka na. Demonyo ng bataa, nga nung magbinayot. Na-experience ko na. Ug tinuod na sa akong mga igsuong LGBT, matomboy, mabayot, ma-experience ko na namo. Ang dugay dawaton sa pamilya. I don't know why, unsay sala namo, dili man namo nigigusto ang maingon anime. Kay kabalo man ta nga ang kalibutan karon makakitag ipareha sa moa, easily you can me judge. Ingnon dai mi ah, wanay maabot bayot pa na. Pero wala sila kabalo nga kami sa mong pagkatawo na ningkamot mi nga para dili mi lockdown. Ako sa akong kaugalingon. Gipadako ko nga nagyo respeto. Kaigikan ko sa pamilya nga konserbatibo. I serve sa simbahan. Kung kinsa may nakabantay sa inyo dili, nagasimba ko every Wednesday. I offer my life to Mama Mary. I keep on looking on external things to get the acceptance, appreciation, and appreciation I needed. I resolved to myself to finish my course to him happy in heaven. Peace with my father on his bed, a deathbed. And he said, I love you now, and forgive me. Dili na ko na-realize ang tanan, pero awahin na. Pila na lang ka-adlaw, pila na lang ka-uras, mupanaw na siya. Dili na ko na-realize na ngano di ay muna ato ang akong papa. Na, kailakon ako. Hindi na ko na-realize kung anong una ito kong papa. Kaya mahadlok lang yun dahil siya nga maabot ang panahon. Kaya mauni yung ginaingon nga na wala ko kanunay si mong kiliran. Unsao na lang o binuangan kag tao, bugal-bugalan ka kay tungod si mong pagkatawo. Motong giing, hindi ko mawala sa akong huna-huna. Kanunay niyang ang iyang giniingon sa kuang anak, kung gusto kag respetuon ka sa ubang tao, it should be magikan sa imuha. Mamagbihip ko. Bisa unana imong pagkatawo. Ayaw pagpabugal-bugal og tawo para dili pagka ayaw pagbugal-bugal og tawo para dili pagkabugal-bugalan. Manang magpuyo ra ko. Bahalag ingon ani ko. Mausab ang sulti sa akong mama when her time to go. Maubitaw tong ni anak kong mama nga, a motherly reminder, June, mag-unsa ka na lang kung wala na ako. Sa gamay pa ko, ipasulod ko niya pagka-altar boy. Nag-serve ko sa simbahan. Nagkadugay, nakita niya, ngayang anak, bahalag bakla, nag-serve ang simbahan mo. Tuningon siya nga, June, kung mahimo, pagpari na lang para na kay makauban. Kaya di man yun ako, kaya pumupatol o babae. So, yun ako mama nga, pagpari na lang. Gladly enough, God has been very good to me. My struggle paid off when I finished my course and became a nurse. But the inner thirst and the emptiness have become even deeper. For a while, I engaged in a platonic relationship with same sex. But I felt, nagbulag mi. Karon pag yun makabalo ang akong pamilya. Kasi ako, sa akong pagkaako, ako nang ginatago ang akong personal nga kinabuhi.
nabulag mi. Because I realize nga, ah, yaga-yaga raning tanan, kwarta-kwarta raning tanan. Whether we like it or not, sisters na belong sa LGBT, mawagin na usually magian na to. Apan bisang tuod isulod ko sa asa among relasyon, dili gihapon ko uyon sa same-sex union. Magpakasal ang parehas ako ah, dili gihapon ko uyon. Ay kabalo ko nga ang kasal, isa ka sagradong butang na dapat ihatag sa usa ka babae o isa ka lalaki. Giyahi ako Ginoo nga mamahimong instrumento sa buhat, sa kaluwasan, luyo sa akong pagkaako. A turning point in my life when I suffered a stroke. Siguro makabantay mo nga maramuan akong tingog kay tungod nagapaning kamot ko. Isa ni siya sa effect. 4 times ko na stroke. First, erupted aneurysm. So, giingnan ako ni Dr. Pasioles that may 2 vein here. Ang gihulat na lang mubuto ang sa tunga. Bahagi ng kasaysayan ako. Patay na ko, ana. So, naalala ko nga, kumahig suon nga, Doc, buhata lang ang tanan. Pero, sa kaluin sa Ginoo, kaluin ni Mama Mary, ibuhi pa ko niya. Kinapagitay siya purpose sa kuha. It gave me the strength to look back, gain an inner thirst, hunger and emptiness on my Christian faith. All my life, I have been a devotional Catholic and attended Mass for Thanksgiving. I visited the Blessed Sacrament to talk to Jesus about my problem. Kanagin sa kilid? Yeah. Always ko diha, kada siya tanan ang saksi sa kumakaagi. Maghilak-hilak pa ko diha. Kay, well, siyempre, tao na po ko, di ko kasabot ba nga, Lord? Nga no, nga nahitabo ni, wala mo ko na gabinuag tao. I pray to Holy Rosary, to the Holy Rosary. I confide to Mama Mary. Yet, until now, it seems that I kept yearning for something else and deeper sense of purpose to fulfill the emptiness in me, to quench my inner thirst. Allow me to borrow the word of Jesus as expressed by Mother Teresa, and I quote, "No matter how far you may wander, no matter how often you forget me, no matter how many crosses you may bear in this life, I want you to always remember one thing that I will never change. I thirst for you. Lord Jesus, I may not be completely and fully healed of my woundedness, and I have not truly quenched your thirst. I know that you will continually lead me by the spring of the living water. I surrender my whole being for your grateful glory. Lord Jesus, I am at the door of mercy. Quench my inner thirst. Amen." Please kneel. Let us pray. My eyes are shedding tears like torrents of living water, and without rest until you, O Lord, gazes upon me
from your heavenly kingdom. My spirit is saddened upon looking at the transgressions done by my fellow men and women. Pour out your mercy upon us, your people, so that we can be given new life according to your holy will. Give us a loving heart that is ready to serve our fellow men without ceasing. We know that it is only you, O Lord, who can quench our thirst for conversion, for freedom to choose your way, for unity and justice in our community. Amen. Palihog Manindog. Oh,
Ang ikaunom nga pulong. Natapos na. Ang mupaambit bahin sa ikaunom nga pulong mao si Edwin Mayormita, usa ka lider sa gagmayng Kristohanong Katilingban o coordinator sa Eucharistic Ministers of Holy Communion sa San Pedro Cathedral Parish. Gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Amen. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isopo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Karon, maminaw kita sa pamalandong bahin sa ikaunom nga pulong. Palihog manglingkod kita. Consumatum es o natapos na. Mao kini ang pasabot sa pinulungan nga Latin. Kini mao ang ikaunom na pulong sa katapusang pito kapulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesus sa wala pa siya mamatay sa krus. Unsa ba ang kalampusan ang natapos sa atong Ginoong Hesus? Pinaagi sa iyang pagpakamatay sa krus. Ang atong Ginoong Hesus malampuson nga gibayran ang atong mga sala pinaagi sa iyang pagkalansang sa krus. Sa matag tulo sa iyang dugo sa yuta, gitubos ni Jesus ang katawhan tungod sa sala. Kita naibulag sa Ginoo, nahimo kitang ulipon sa sala. Apan, tungod sa dakong gugma kanato, ang Ginoo nagpakataw ug mipuyo uban kanato gawas sa sala. Bisan pa sa iyang paglaylay diha sa krus, sa katapusan iya gihapong gipakita ang iyang dakong gugma kanato ug wala nay makalabaw pa sa gipakita ni Jesus sa dihang gilansang siya sa krus. Ang kalampusan nga naangko ni Jesus pinaagi sa krus dili lang ang personal niyang kalampusan. Kining maong kalampusan naangko ni Jesus para kanatong tanan. Alang sa usa ka amahan, sakit nga makita niya ang iyang pinanggang anak nga gilansang ug nagantos diha sa krus. Apan, nasayod ang atong langitnong amahan nga kini alang sa kaayuhan sa iyang katawhan. Ang katawhan naluwas
pinaagi sa pagpakasakit ug pagpakamatay sa iyang pinanggang anak diha sa krus. Tibuok nga paghigugma gitapos sa atong Ginoong Hesus ug ang iyang misyon dinhi sa yuta. Siya namatay nga adunay dakong gugma. Sa akong kinabuhi, kini nga gugma sa atong Ginoong Hesus akong nabatian sa dihang hikaplagan nako ang akong kapikas sa kinabuhi. Susamang gugma ang akong gibati sa dihang iyang natabok ang kakuyaw nga kahimtang sa pagkahimugso sa ikaduha namong anak. Kay ako gipapili man sa doktor sa duha kabinuhat nga duol sa akong kasing-kasing. Ang bata ba? O inahan, tungod sa eklamsya o pagsaka sa presyo sa dugo sa iyang pagpanganak. Sa laing yugto, tuig 2010, di ko kadto makalimtan. Kami miduol sa among internal medicine nga doktor aron sa iyang regular check-up. Gitambagan ang akong asawa sa iyang doktor nga adunay gikinahanglang buhatong pagbag-o sa iyang lifestyle kay kundili mabutang sa peligro ang iyang kinabuhi ug taas lamang ang napulo katuig niini kundili kini makurihian. Tuig 2022, bulan sa Abril, sakto 12 katuig gikan sa pahimangno sa doktor, miabot ang akong gikakuyawan. Ang akong asawa nahiagom sa gitawag nga mild stroke. Ang kapait niini kay ako naglakbay pa gikan sa akong gisalmutan nga usa ka semanang mid-year planning sa among buhatan nga gipahigayon sa probinsya sa Camiguin. Laktod pagkasulti, ako miabot sa ospital ug nahimamat namo ang doktor kauban ang iyang mga igsoon aron sa pagkumusta sa iyang kahimtang. Ako gipapili na sab kun amo bang tugutan ang mga doktor nga muhimo og operasyon aron makuha ang nagbara nga dugo sa iyang ulo o pasagdan na lang og usa o pipila ka adlaw ngadto sa semana aron masuta kung unsa pa ang laing paagi nga pwedeng mabuhat. Ang nakapait kay ang among pasyente dili mamahimong patulugon o pakanon og siya nagpingit sa kasakit. Nagpasalamat kami sa Ginoo nga kami gigiyahan sa maayong desisyon sa pagpaopera sa iyang ulo aron kuhaon ang gitawag nga blood clot. Dugang pa, ang among dakong kalipay natakupan sa dakong dag-um nga usa na lang unta kaadlaw makagawas na kami sa tambalanan apan ang akong kamagwangang anak nabanggaan og motorsiklo tunga sa pedestrian lane at tumagan sa naingon nga tambalanan. Siya gikan nagpalit og tambal para sa iyang inahan nga atua pa sa tambalanan. Misuntop sa akong panghuna-una ang usa ka pangutana. Ginoo, nganong nahiaguman manamo kining tanan, luyo sa among pagpangalagad kanimo. Daw among gibati nga layo ka man kanamo,
taliwala sa among pagpaningkamot, pagpahiduol diha kanimo. Nangalagad man kami kanimo. Ako, isip lay minister o pangulo sa katilingban ni Jesus Nazareno, ako ug ang akong asawa usab, isip lead couple sa family planning, sa family and life apostolate. Ang akong kamagwangang anak, nga babae, katikista sa among kapilya, anang panahuna ug lector commentator, diri sa parokya. Ug ang akong anak nga lalaki, miyembro man usab sa choir. Bisan pa man, kami wala mawad-an sa among pagtuo ug wala mihunong sa pagduol ug pagsampit sa atong labaw nga makagagahom. Padayon nga mapasalmo, salamaton sa buhing Dios nga iya pang gihatagan ug bag-ong kinabuhi ang akong asawa ug amo kining giisip nga dakong milagro kay luyo sa iyang naagian. Siya gigasahan man sa usa ka piskay nga panglawas. Daw takulahaw lamang ang tanan ug miabot sa among panumduman nga kami gikinahanglang mutubag sa hagit sa pagpadayon sa misyon, sa pagpabati sa gugma ngadto sa atong isig kaingon. Susama nga gugma gihatag ni Jesus kanatong mga katawhan. Natapos na. Kining maong mga pulong nagdala og dakong hagit kanato nga gikinahanglan nga buhaton nato ang pagsunod kang Kristo. Nakiguban o nakighigala sa mga masakiton, nakighigala sa mga sinalikway, nakighigala sa mga dinaog-daog o sa mga kabus. Kay ang gibuhat sa pagpangluwas sa atong Ginoong Jesus, natuma na, apan wala pa kininahingpit. Ang kahimpitan niini mahiptabo lamang kung kita mubuhat sa atong tahas nga mao ang pagpadayon sa pagsangyaw sa gingharian sa Diyos. Unsa may gingharian? Unsa may gipasabot niini? Adunay hulagway kung unsa ang gingharian sa Diyos. Ug ato kining mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Lucas nga nag-ingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanato kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa paghiuli sa pananaw sa mga buta, sa paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog ug sa pagpahitabo sa tuig sa taliabot sa Ginoo. Gitan-aw kini sa Ginoong Jesus kung unsay pasabot niini sa dihang nagsugo si Juan magbubunyag sa iyang mga tinun-an sa pagpangutana kaniya, ikaw ba kadtong muanhi o magpaabot pa ba kami og lain? Nitubag si Jesus ug nag-ingon, adtua og sultihan ninyo si Juan sa mga butang nga inyong nadungog ug nakita nga ang mga buta makakita na, ang mga bakul makalakaw na, ang mga sanglahon nahinluan na, ug ang mga bungol makabati na, ug ang mga patay gibanhaw, ug ang mga kabus giwalihan na. Buot pasabot na ang gingharian sa Dios
nga dinhi sa kalibutan dili pa mao ang dapit apan gipatilaw ug gipasinati lamang kita sa atong Ginoong Jesus kung unsa ang gingharian sa Dios. Susama di ay kini sa usa ka dapit diin ang mga tao labi na katong mga kabus ug sinalikway makasinati sa pagpangga ang mga gigutom makakaon ang mga naguol makasinati na sa kalipay ang mga masakiton matambala na ang mga sinalikway mahataga na ug pagtagad sa matag panahon nga kita mopaambit sa atong mga kaluoy ug paghigugma aron makahatag kita og kalipay sa mga tao hilabi na sa mga kabus ato diay nga gipaambit ug gitukod ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan ug niining paagiha wala lang nato gipadayag kung unsa ang gingharian sa Dios kundili ato usab gipaambit kung kinsa ug unsa ang Ginoo sa atong kinabuhi nga ang Ginoo gugma. Si Jesus sobra kamaayo ug andam nga magpakamatay aron atong maangkon ang atong kaluwasan. Sa atong panahon karun, kundiin uban kita sa panaw, we journey as one, journeying together, padung sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo, adunay panginahanglan sa atong pakigiusa diha sa atong simbahan. Pagpamati, paminaw, sa tingog sa atong pamilya, sa mga kaigsuunan, kasilinganan, kaubanan sa gagmay Kristohanong katilingban sa atong komunidad ug sa nagkalain sektor pundok. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang atong dakong hagit maong pagpadayon sa buhat sa pagluwas, sa pangluwas nga gipakita diha sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. May tabo lamang kini kung atong buhaton ug atong dawaton ang iyang tanyag nga kaluwasan alang kanatong tanan aron kita makalingkawas sa atong kasakit, kasalanan, pag-antos o kabalaka. Diha kang Kristo o uban kang Kristo, anaa kanunay ang tinuod nga kalipay. Atong pangutan-on ang atong kaugalingon karon. Kung asa na ba kita sa atong paghimamat, diha kang Kristo. Ato bagayod nga napuy-an si Jesus. Ato ba napailaila si Jesus sa atong pamilya, sa atong higala? Napailaila ba nato si Jesus sa atong kasilinganan? Gumikan kay ilang nakit-an o nailhan si Jesus diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Naghatag ba kita o kalipay sa tao? Labi na sa mga kabus. Kalipay ngadto sa mga taong sinalikway, sa mga dinaog-daog. Mauba kini ang mga hagit isip sumusunod ni Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kung kining mga tahas, wala pa nato mapadayag
o mapabati sa atong isig kaingon, kini nagpabilin og dakong hagit. Apan kung ato nang gibuhat, kining mga tahas, mamahimong malipayon atong Ginoong Hesukristo, kay wala makawang ang iyang paningkamot sa pagpangluwas sa katawhan. O kita nga nang limbasog sa pagtuman ni ining mga tahas, isip pinialan, makaingon usab, natapos na. Palihog mangluhod. Magampo kita. Ang akong mga mata sa gihapon nagsud-ong kanimo. O Dios, lingi-a ako. Maluoy ka kanako kay biniyaan ako og sinakit. Ang mga kasamok sa akong kasing-kasing nagakadako, o kuhaon mo ako gikan sa akong kagulaanan. Aga ka ako sa kahingpitan sa kasing-kasing, kay kanimo nagalaom ako. Tubson mo, o Dios, ang imong katawhan, gikan sa tanan namong mga kalisdanan. Amen. Please stand. Thank you.
The seventh word, Father, into your hands I commend my spirit. The one who will deliver the reflection on the seventh word is John Anthony Camangyan, Davao Archdiocesan Youth Coordinating Apostolate Coordinator and Daritama Youth Coordinator. A reading from the Gospel according to Saint Luke. Glory to you. It was about 12 o'clock when the sun stopped shining and darkness covered the whole country until 3 o'clock, and the curtain hanging in the temple was torn into two. Jesus cried out in a loud voice, Father, into your hands I commend my spirit. He said this and died. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Let us now listen to the reflection on the seventh word. Please be seated. Worship is letting go. My brothers and sisters, letting go is worship. Pope Francis said, worship means discovering that to pray, it is enough to say, my Lord and my God, and to let ourselves be pervaded by His tender love. Have you ever experienced that moment when you felt like being pressed to the wall, forced into a desperate position where your options are limited and you were required to take desperate actions? Sounds familiar, right? Do you remember the time when you said, Ikaw na bahala, Lord. Gikapoy na ko, Lord, uy. Isurrender na nako ninimo. Please, Lord, take over. Or that time when you said, Sige ra kog laban ani, Lord. Kano sa ang championship ani? Kay ihatag na nako ni sa imo tanan. I lift everything to you. Or kanang moment nga nihilak na lang ka, allowing yourself to be vulnerable in front of your God. If so, congratulations, Igsoon, you have chosen what is better. Why did I congratulate you? It is because you let go, meaning you entrust yourself or you surrender yourselves to God, whom you know you can turn into whenever you are in challenging situations. Jesus on the cross, before He died, showed us what it means to let go, despite enduring excruciating pain and profound isolation. He surrendered His spirit into the loving embrace of His Father in heaven. He overcomes the fear and uncertainty that usually follow death by committing His spirit into the hands of the Father, showing a calm acceptance of death. Jesus' words serve as a model for how we should treat ourselves as humans. His example encourages us to face the end of our earthly journey with hope and faith, knowing that we will be reunited with our Heavenly Father in His loving embrace, where we will experience eternal life. However, it is not just death, but also every time we let go of our will,
When we let go of our plans, when we let go of our desires, and most especially, when we let go when it hurts. According to a character in one of my favorite K-drama series, she said, "It takes so much courage to let go than to hold on." So my dear friends, the one action of letting is allowing ourselves to decrease so that God will increase in our lives and be in charge of the things we do not control. Throughout my life, I have encountered so many hardships. Maybe if I were not in the church and I did not know Jesus, these challenges would break me. I too have a fair share of letting go and letting God. I live in a flood-prone area. Do you know the place called Jade Valley Homes? I am there. I'm living there. Well, we almost encountered flood. So for 27 years of existence, I have had that experience of being a buckwheat. In the past, flood incidents would just come every 10 years. But since the start of 2020, flood water has come every year and sometimes monthly. This year is different because it challenges my resiliency and how I applied this letting go principle. Since the pandemic, I have taken the place of providing my family's needs. In short, I won the bread, or should I say, I am the breadwinner of our family. And as a provider, one of the priorities is to ensure their safety when there is a flood. Since 2020, there have been succeeding nights where I overthink every day. I have so many questions in my head, like, how will I ensure the safety of my family during flood? How will I raise the budget to construct a second floor for our house so that the flood will not ruin our things? Transferring is not an option. While I was making efforts to solve it, in my capacity as a human, I was praying to God na dili sa paulanon ug kusog to the point na mudako gyud ang tubig ug maabot sa among atok. However, the one I feared the most arrived, and it was last January of this year. We experienced the first wave of the flood. I thought that was it. That's what it. But then, after 2 weeks, the plot twist, the first week of February, here comes another wave, much bigger flood. If you could remember that moment with the most of Mindanao were affected by heavy rain, that was the time. The morning before the second flood, it was raining outside, and I remember begging to God not to permit the flood to happen. I told the Lord it would be too much if we experience this again for the second time after 2 weeks. At around 3 p.m., they sounded the alarm, signaling that the flood water was coming down from the uplands, and the government issued a forced evacuation along the Davao River. What I did was the automatic response of my body, and that was to save whatever I could. That moment, I was traveling to my friend's house. I whispered a prayer while in the taxi. Lord, if kanigyud ni imong plano, please keep our house safe. I give up. Ubani lang ko, Lord, hantud na mahuman ni. So true enough, the flood water went wild. I watched a drone footage of our house. I was worried when I saw it almost reaches the roof. But I said to myself, gi-offer naman ako ni sa Ginoo.
Kung daghan na damage, so be it. I will just cross the bridge when I get there. After 3 days, the water subsided, and when I returned to our house to clean, I saw a massive mess. All I can see is our things soaked in flood waters. While checking the things I can salvage, did you know what was running in my mind? As the breadwinner, I'm thinking about ay additional expenses na sadni. But at the same time, I was also thinking I should show my family that I am resilient in times like this. Again, I let go of the worries and I asked God to rescue me. True enough, God, in His abiding presence, assured me that He is in control. The flood did not reach the ceiling of our house. It was a miracle, given that the water level, it could reach it. But amazingly, it did not. The repair could have been costly if the ceiling had been affected too. After the flood, help was able to reach us. God is working. I saw God in all those people I encountered before, during, and after the flood. They give me hope to move forward. Right now, we are recovering from the flood, and I don't know when the next one will come. I am just hopeful that we will be ready in all aspects when that time comes. I remember a significant person in the Bible and how she lived the act of letting go. She is Mary, our Blessed Mother, who knows very well how to let go and trust God. In Joyful Mystery, we can observe how Mary practiced letting go. It was in the Annunciation when Mama Mary gave her fiat that began her act of surrendering. In the Visitation, Mama Mary knows that the baby in her womb is not for herself alone. Instead, it will be shared to her cousin Elizabeth and her baby. During the birth of Jesus, Mary surrenders the ideal type of delivering her baby into the world. Instead, she prioritizes what matters most, and that is how Jesus will be born in the world, regardless of context and place. It is in the presentation where we can observe how Mary surrenders back Jesus to God. And that moment of the finding of Jesus at the temple, Mary continues the act of letting go by accepting that her child is not just hers to love, but a gift to be shared for the whole humanity. In our lives, the words of Jesus on the cross serves as a powerful reminder of the importance of entrusting ourselves wholly to God, especially in times of trials and sufferings. So to all of you, my brothers and sisters, who won your family's bread, or the breadwinners, know that when adulting hits us hard, when life hits us hard, remember to let go of control and trust that God's got us covered. Sometimes things seem too big for us to handle alone. It is beyond our human capacity to entrust and surrender to Him. Instead of trying to fill the gaps, we should trust that God's plan for us are the best. Surrendering to Him doesn't mean giving up. Instead, we should acknowledge He knows what is best for us. We just need to let go. Worship is simply
letting go. Letting go is worship. Having the chance to say, my Lord and my God, we offer Him the most meaningful gift. Please kneel. Let us pray. O sanctifier of the people of God, the light that illuminates the hearts and minds of men, fill us and enkindle in us with the fire of your divine presence, for you have renewed the face of the earth. We rejoice, praise, and thank you for your comforting presence at the last cry of the final commitment of a dying son to a loving father. O Holy Spirit, the consoler and ever-abiding power of God's people on the move, be with us as always, for into your total dominion we commit our spirit. Amen. Please be seated. Brothers and sisters, as Jesus hung on the cross in agony, uttering those seven last words, we also know that Mary, his blessed mother, and our mother too, stood at the foot of the cross, that she also heard and listened to those last seven words. As we end this meditation on the seven last words of her son, let us beg Mary, ask Mary, a blessed mother, to help us in our unbelief, in our frailties, in our sinfulness, to be renewed in our faith, to return to Jesus, and to trust again in his words of mercy and love, his words of forgiveness and compassion. Please stand. Together, Hail Mary. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us go in peace.